Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangalan nga Joseph. Hingkod ang pangidaron, single, taga Siaton, Negros Oriental. Punto emosyonal o behavioral kining akong suliran. Personal ra kini kay kabahin man kini sa among pamilya. Ilabi na sa kinaiya sa akong mama. Born again Christian me, pero murag wa man po'y ini mama ang gipanudlo sa among relihiyon, bisan usa na siya kadikon. Ug misamot pa ang iyang kinaiya, diyang nakasa ang akong manghod nga babae. Aron ninyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ay, nakapoy ba yan? Ay, kainit sa merkado. Kadaghan ko rin mo magipamalit, Merla. Hey, Joseph! Joseph! Pa? Dali. Tira ko pa. Ipailunat aning mga kinumtra ni Mama ni mo, be. Tanawa kung unsay maluto, ana. Lutuan ninyo ni Emily. Maluto ba, oy? Papa? Di mo na pagkaon. Ay, unsam din eh. Nagpalit ko og sandal. Unya kay buy one take one man, maunang naduha ang akong sandal nga napalit. Nagpalit magani ka sa miaging si Ma nagsandal. Palit na sa karon. Lain kayo, oy, magbalik-balik og sulob sa akong sandal. Mas nindot gyud nga lain-lain na akong sandal kay dikon baya ko sa atong simbahan. Ay, pastilan ni mo, Merla. Ay, gutom na kami nagpaabot ni mong mauli gikan sa merkado. Kay nagtuuming nangumpra ka. O niya, imong sandal na day ang imong gipalit. Mapas mo, may anang kalaki ni mo. O ganong mapas mo man mo? May man nagidadana akong kaldero. Kay nagpaabot lagi ming may madakang maluto. Kaya ingon gud nimo nga muadto ka sa merkado. Ngano di ay, kada ato din akong merkado, mga maluto na lay mapalit. Ang sabay tahon mo, oy. Nagsalig man lang mo na ako. Ay, Saman, nasuko ka, Ramon? Suko ka, ha? Suko ba ka? Ha? Ma. Ano mo pag-away, ma, oy? Maguba ng bagong sandal nimo. Imo man ko na nga gibus na... Kay makalagot ang amahan ni mo. Mupagikan ko sa init, pasakahon sa noon ninyag maayo akong dugo. Mga peste man di mo din, he? Ma, ay lag pamalikas, ma. Kay makasaka na sa atong Ginoo, ha? Makalagot man gud mo! ayo. Kinsa ron? Ayo. Kinsa ron? Si Pastor man, ma. Ay, hala, si Pastor di ay, padayon na. Hatagi og bugnaw nga mainom, ha? Pastor! Dayon! Dali! Saka dire sa amo, Pastor! Nag-away na po silang mamak papa, no? Naulian naman to kay may abot mas Pastor. Kuya, may problema ba yaon ta kung isulti nilang papag mama? Ha? Kaya nga naman. Ano sa man yung problema? Kuya, maptos ko. Unsa? Siya, oras. Misamot ang ako kabalaka dihang may gisulti nga problema ang ako manghod. Kay nahibaw na ko sa mamahimong reaksyon ni mama. Kay isog kay ni siya sa amoa. Pero madlok ni siya nga mauwawan sa ubang mga tao. Ilabi na sa mga kauban namo sa simbahan. Sa laktod nga pagkasulti, maayo kay ni si mama nga magpakaron ingnon. Ug unya, Unsa? Unsay mablos ka? Masalo ako, ma. Animal ka! ayaw lang pasakit si Emily. Kay mablos mo na siya. Masig makuhaan. Mas maayo makuhaan kini siya, Joseph. Kay nagpakauaw lang ni siya nato. Nagpakauaw lang ni babayanan, eh! Nagpakauaw! Nagpakauaw! Unsa na si Emily, ma? Karon lang kumabot si Papa ni mo. Karon ka lang. Patiwasan tigang animal ka!
Oh, inguna na lang imong reaksyon, Ramon? Nga napamabdusan ng mga atong anak? Ipaunsat na ba na? Nganaan naman na. Bisan patyon mo pagkulata kini si Emily, naana na. Mabdus na siya. Unsa? Inguna na lang? Ipaunsa pa malagi na nato. Uy, Ramon! Mauutaan nilang pastor? Sa atong mga kauban sa simbahan? Sawa yun ta, nga wa ta makatudlo og maing buhat sa atong anak? Kay may natudlo day ka. Oh, unsa? Nabantayan ba ba nimo ang atong anak? Nga busy magay ka sa pagpakaroon ingnon sa mga kauban nato sa simbahan. Ma, gisag po man mo si Papa. Pahilom, Joseph! Mauni angay sa imong amahan. Kayon sa man di ay Ramon. Ako'y gipakasa ni mo ngano ni mabdos kining kundatan tang anak? Ha? Ngano? Dito ba ko sa pagpamiga niya? Paghilo, Mirla! Sobra na kaburaran ang baba ni mo! Nagserve kunuhay ka sa simbahan, pero sukwahi ang ipakita nga kinaiya sa gipanudlo sa itong reliyon! Ikaw ang mag-auwaw! Gitabangan ako ninyo? Si Emily ang nakasaha din he. Ako inyong gibasol o gipakasa? Emily, timan ikini. Dadun ko sa akong kamatayon ang akong pagdumot ni mo. Years namin ining among relihiyon. Pero gihapoy kausaban si Mama. Mura siya og karnero sa atubangan sa mga servant of God. Pero kung kami nasa bahay, ang iyang ikatubang, mura siya globo og dili tinuod ang pagkakristohano niya. Ako na ning nasulti sa among pastor apan magkinahanglan sab ko og tambag gikan ninyo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, unsa man nga klase ang kinaiya ni Mama? Nga maayo kay siya sa ubang tao, apan kami nga iyang pamilya, kontra man kami niya? Mausap pa ba ni siya nga dili ba magpasulti? Mudayon siya og panapat og mupasakit og sulti namo. Ikaduhang pangutana, asa a Christian unta, good example me, pero nauwaw na kay ko sa mga kauban ako sa church. Tungod di Mama, nga way kausaban og plastic ay siya atubangan sa among pastor. Unsay akong buhaton nga mausab ang iyang kinabuhi. Ikatulong pangutana, sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 44, si Jesus nag-ingon nga, love your enemies. Pero nganong dili man siya makapasaylo sa ako manghod, nga namabdos bisang gipakasla na ni sa lalaki. Ingon niya, dadon niya sa iyang kamatayon ang pagdumot niya sa ako manghod. Ikaupat o katapusan, dili na ko kayang iwin ang soul ni Mama. Kay bisan ako pa siya nga sultihan, dili niya kayang i-apply ang pong sa Ginoo nga akong i-share niya. Unsa may akong buhaton aron nga mausab ang among inahan ug aron nga magmalinaw na ang among pagpuyo. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joseph. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa Mambatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga trust there is a divine purpose for all the delays you experience now. Kasagaran mo kung nato kinahanglan gitag immediate or outright outcome or gratification. Wa ta maanad og delayed gratification. Basta sabot nako ayaw pag-expect nga inagtanom nimo sa imong humay,
pagkasunod semana mo harvest na dayon ka. Huwat pa ka og pila ka buwan. Pareha nga mong spray ka sa imong mangga, ayo pagtuo nga sunod semana mo upo na kas mangga. Daghan pa kay kag problema dia, no? Imo pang pa-sprayhan, imo pang ipaputos, purbidang lisura din ng mangga. Pila na ba inyong naputos? Dok, 10 mil na dok. Yate ha. Nga po kung sa pag-ihap ni mo 10 mil na naputos na si babaw. Lisod kayo, pwede kang tikasan. Nanong may kayo kung pwede kang tikasan. Because pag paglimpyo na mo da sa punuan sa mangga, pertindighan ng putos mangga, gisuksok da sa mga kakugnan. Nag-ihap na di ko to. Ha? Wako nagtumbo ko kasi naghimo ana, pero naka-experience ko ani. Katong na yung mga mangga da, no? Ayaw mo pagtuo nga. Sayon-sayon ra ganung pagpabunga og mangga, pabina daghan ng magic da. Mao na akong na-experience ha. So, delayed gratification aning kinabuhi kinahanglan. Pasensya ka, pareha gud nag-eskwela kayo pagtong sunod semana o sunod tuig no doktor na dayon ka. Kami porbida pila ka tuig ming antos dadag notebook. Ang ako mga classmate nga, mga engineer, mga unsa pa man diha nga 4-year course, dagko na kay sweldo. Ako in taon nagdadapag notebook. Pedugay lagi mahuman ng magdoktor. So mao na. So kinahanglan nga magwanta para ma-realize nimo ang gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, no? Manggod tayo magdato. Okay ra man ang dili dato, basta na lang tay magamit nato sa tong inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Okay? Ang atong magtatampo ra dawa si Joseph, 22 years old, taga Siaton, Negros Oriental ba ni? O single pa ni si Joseph, sabay mga taga Negros akong nga kaila ha. Katong mga wagtang naman to, no? Di siya ko pug kumaayo gud pod mo keep og mga record, no? Mga taga Negros, maayong pagpaminaw na ni Rose Gonzales Espinas diya sa Dumaguete. Niya ni si mga taga La Libertad, mga parintin ni Joel Andales, mga kaitane og sa Miron family, sa Iba Roblico, o si Mary Joy Tijano Terio, Navarro o Basilieso family diya sa Negros. Dili man taga Negros, taga Tagbilaran LTO, no? Mga buting pahang og paul ruta. Mga kamumot family diya, mama yung pagpaminaw ninyo diya sa Naga o diya sa Barili. Mayang pagpaminaw nyo mga kamumot family, kumilik sa Barili ba to or Badyan? Mayang pagpaminaw nyo da sa Negros, diya sa Sikihor, mayang pagpaminaw mga Balya family, mga Bation family, mga Teves family diya sa Sikihor, no? Pag yung kaanhaan ng Sikihor, manindot ko na ikaw mga beaches ko na dihang dapita. Okay, going back to our sender, si Joseph, emotional, behavioral, ug personal ning problema ni Joseph nga taga Siaton, Negros Oriental. Unang pangutana ni Joseph, unsa man ning klase ang kinaiya ni mama nga maayo kaayo siya sa ubang tao. Apan kami nga iyang pamilya kontra kaayo mi niya. Mausab pa kaha ni siya nga di ra ba magpasulti. Mudayon og panapat og mupasakit og sulti namo. Mas maayog tingali maistoryahan na imong mama og mga professional, no, like sa amo mga doctors or maybe inyong paris press diha istoryahan. Ako lang pagchansya Joseph basin og naani siya ay kayugot sa inyo for some reasons, sa inyong pamilya. Di lang siya makasulti kay mayo man siya sa ubang tao, pero sa inyo basig naani siya ay gitago nga kasuko or kayugot sa inyo. Namoy na buhat nga basin ang imong papa po dog nagpabadlong po niya posible. Pero naman diya sa Negros Oriental si Dr. Arias. Migo may ani. Psychiatrist ni Dr. Pagitaan ni Dr. Arias da Dumaguete City. Ina nga dok, girefer mi ni Dr. ni Obra para matlambagan ni Dr. Arias diya sa inyo sa Dumaguete. Ikaw naman pangutana, good example me. Pero mauwaw na kaayo ko sa mga kauban nako sa church, rather Christian unta me, Christian ko na sila, good example, pero maawaw na kayo sila sa kauban nila sa church tungod ni mama nga walay kausaban og plastic kayo siya atubangan sa among pastor. Unsay akong buhaton nga mausab ang inyang kinabuhi. Ngayon dili man ni musultihan ng inyong pastor. Sabay relihiyon ninyo. Okay, pastor dili ni siya Roman Catholic, no? Pero whatever Catholic or rather religious affiliation you are in to or membro, yung pastor magod spiritual leader na siya. Dili lang spiritual kundi tanan nga mga
aspito sa kinabuhi ma-address na niya kay mga kuan ko ni mga pastor wide reader niya influential ni sila. So kung ang imong pastor may musulti sa imong mama nga unsa man ang imong kaniya may kag dinhi sa atong simbahan pero ngadto sa inyo salbahis man kay ka sa imong mga anak ug sa ubang membro sa pamilya. Somebody in authority nga mo remind niya og unsa bay angay niyang usabon. Ikatulong pangutana sa Mateo 5:44 si Jesus nagaingon nga love your enemies. Pero nganong dili man siya kapasaylo sa akong manghod nga nanabdusan bisan gipakaslan na ni sa lalaki. Ingon niya dadon niya ang iyang sa kamatayon ang pagdumot niya sa akong manghod. Ma'am, kung naminaw mga ni kakaron, Mateo 5:44 Ako tagsarabog po ko mubasag Biblia pero thank you very much day Joseph nga imo nang gipaabot nga si Jesus Christ nag-ingon nga love your enemies. Ikaw ma'am, suko ka kay nabuntisan na imong anak pero ug ni siya anak imong apo malipay ra pud tingali ka agwa-agwaon ni mo makalingaw we po ning apo. So mao lagi na Joseph, please request your pastor to talk to your mother kay in authority man ganing yung pastor okay coherent or rather very kuan mo kining closely knitted religious community man mo mga wako ka balog sa inyong reliyon basin og Baptist basin og Seventh-day Adventist or unsa inyong relihiyon no Protestants mo na matawag sa mga church leader mga pastor no or membro ba mo ni Pastor Kibuloy I do not know. So ask your pastor to talk one-on-one to your mother ug unsa bagay practical side ni kinabuhi mayo lang tag ma-apply sa atong naibalaan sa ubang tao pero di na ito ma-apply sa atong kagalingon. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, dili nako kayang i-win ang soul ni mama. Kay bisan ako pa siyang sultihan, dili niya kayang i-apply ang pulong sa Ginoo nga akong i-share niya. Unsa may akong buhaton nga mausab ang among inahan ug arong magmalinaw na ang among pagpuyo. You ask professional help. Kung medyo dili ka kampante, komportable sa iyong pastor, you go to a professional. Like sa amo, mga psychiatrist, mao na among trabaho. Naada si Dr. Arias sa inyo. I-drop lang ako ngalan. Dok, kakumbalikon, gi-refer mi ni Dr. ni Obra sa DYHP. Paliw ko nukog sulti ani nga akong mama nga sa angay niyang usabon siyang kinaiya para nga magmalinaw na ang among pagpuyo. Alright, so I hope nakasabot ka sa akong speaker ni mo Joseph ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Binang mga abroad, no? Nol Pagoso dia sa Australia, Flora Hirona dia sa Amerika, si Angelis Mainit Holmes kalimot ko si mga apelyido sa imong Bana B dia sa Switzerland, dia sa Sweden, dia sa Qatar. So si Tismel Barliso o si Melanie Kimpan Albero dia sa Dubai. Mayong pagpaminaw. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for listening to our program sa Ramen. Tas kitag greeting din sa atong lugar. Assalamualaikum sa atong mga Muslim brothers and sisters na minaw na to all over the world. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!